Hello guys, good morning sa tanan. Nakoy i-share ninyo kabahin sa Matthew chapter 17 verses 14 to 20. So, ang title ani kay giayo ni Jesus ang usa ka bata nga giyawaan. So, mani siya akong devotional ganina sa iyo sa kabuntagon. So, this is for all the Christians nga dugay nang nangalagad sa Ginoo. Okay? So, sa verse 14 ingon diri, sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Hesus. Miluhod siya sa atubangan ni Hesus ug moingon, "Sir, kaluy-i in taon ng akong anak." Patulon siya og grabe ang iyang pag-antos. Kun mosugmat kini, makadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig. 16. Gidala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an. Apan wala sila makaayo kaniya. Sa 17, si Jesus mitubag, pagkawalay pagtuo o pagkagahi ninyong ulo. Magsigi na balang kog uban-uban ninyo, magsigi na balang kog pailob ninyo, dad-a dinhi ang bata. Og gihinginlan ni Jesus ang yawa og migula kini gikan sa bata og naayo siya diha-diha. And sa 19, unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an ug nangutana kaniya, nganong wala man kami makapagula sa yawa. Sa 20, si Jesus mitubag, tungod kay wala man kamoy igong pagtuo. So tiyan ko kamo, kung may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo ining bungtura sa pagpabalhin o mobalhin kini. Pinaagi sa pagtuo walay dili mahimo ninyo. Amen. So, nay usa ka bata nga kanang gi-torment siya sa yawa. Kay patulon daw siya, grabe ang pag-antos. Unya, makadaghan na daw siya nga mahulog sa kalayo o sa tubig. So, ang papa sa bata, nangita siya paagi. So, ang unang niyang giduol ang mga disciples ni Jesus. But, sad to say, wala sila nakapakast out sa demon nga nag-torment sa maong bata. So, ang gibuhat sa amahan sa bata ni adto na gyud siya ni Jesus. So, pag ato ni Jesus, instantly na ipahawa ang demonic spirit na naayo ang bata na balik sa normal ang iyang kinabuhi tungod sa grasya sa gahom ni Ginoong Hesus. So unsa may revelation, unsa may gisulti ni Lord kanako nga akong i-share ninyo karon, mao ni siya. Ningon si Jesus sa mga disciples niya sa verse 17, ingon siya, si Jesus mitubag, pagkawalay pagtuo ug pagkagahi ninyong ulo, magsigi na balang kog uban-uban ninyo, magsigi na balang kog pailob ninyo, dad-a dinhi ang bata og gihinginlan ni Jesus ang yawa og migula kini gikan sa bata og naayo siya diha-diha. So in other words, nag-ingon si Jesus sa iyang mga disciples nga, pila naman ta ka kuan bulan or pila naman ta ka tuig ka kuyog, 3 years sila sa ang ministry ni Jesus diri nga gatudlo siya sa mga disciples. But pero nagyapoy dapat ma-change sa iyang mga disciples, no? Ilang faith, no? Na sila dapat pang mo-grow sa ilang spiritual life. So in ana po di ay ang atong kinabuhi. No, pila siguro some of us, no, pila na katuig nangalagad sa Ginoo pero wala namunga or walay nakitang change sa tuntag sa tagsa nga kinabuhi. So siguro kanang pila na ka years ana, yes, Jesus ingon nga gitudloan naman tika kabalo na ka sa word, nagamit ako mga pastor nimo, mentor, leaders para motudlo nimo pero wala gyapon ka ni obey. So in ana ang approach ni Jesus sa iyang mga disciples na wa sila naka-cast out, na napagyapoy need nga i-change. And matag-usa na to, just like the disciples, dili sila perfect. Pareha na to.
in need nga napagyapoy i-change, nagyapoy i-growth. Kabalo na taon sa angang buhaton. Pero wala na to gibuhat tungod kay dili ta willing na mo-grow, dili ta willing nga mo-mature. So mao na ang mensahe ni Ginoong Hesus, ang pulong sa Ginoo karon ninyo tanan nga need ta nga mo-grow, need ta nga mulalom sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Nga warag niingon siya si Jesus ba nga magpaingon pa ba daay mo inana. So since nakabalo na ta, no, we need to take action. We need to move with the Lord. Di na to makaya kung wala ang tabang sa atong buhi nga Dios. Ang kinahanglan na natong buhaton is mo make tag decision, mo seek ta ni Lord para makabalo gyud ta unsay mohaton. Always tang mo spend time sa tong buhi nga Dios para ang mga dapat ma-change sa atong mga kinabuhi mag-manifest na siya nanay progress sa atong spiritual journey, mo develop ang atong intimacy sa Ginoo ug sa atong mga assignment nga gipabuhat sa Ginoo natong tanan. The good news is that bisan pa man napakyas ang mga disciples, wala sila naka-cast out sa demon, wala sila nakaayo atong bataa nga gipatol. But still Jesus is willing to teach them. Jesus gitudloan gyapon sila ni Jesus sa giyon diri sa 20 si Jesus mitubag tungod kay wala man kamoy igong pagtuo, sortihan ko kamo kon may pagtuo kamo sama kadako sa liso sa mustasa. Makasugo kamo nining bungtura sa pagpabalhin ug mobalhin kini. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Jesus nagtudlo gyapon siya sa matag usa kanaton tanan. Bisan napakyas ta, willing gyapon siya nga igiyahan ta, tudloan ta basta listening heart lang atong ihatag sa Ginoo. Humble heart ang atong i-give sa Ginoo. Aron iya tang i-change, iya pagitang ma-transform pagyud to be like Him in serving, in loving people, no? And obeying our Father God. So mao na siya nga pinaagi sa pagtuo, ma-change kita. Basta lang mo mo spend time lang kita sa atong buhi nga Dios. Mabalhin ang bungtod, ang siguro naman tay mga kahuyangon, mabalhin gyud na siya. Basta lang ato lang mo commit lang kita sa atong buhi nga Dios. Mabalhin gyud na siya siguro bungtod na sa weaknesses, sala or kangit-ngit nga nasa atong kinabuhi. Kinahanglan mo make kita decision nga mo grow na gyud ta, di na ta magpaingon. Kay kabalo naman ta sa kamatuoran. So salamat sa Ginoo, no, gihigugma ka sa Ginoo, that's why taliwala sa napakyas ang mga disciples, taliwala napakyas ta but still desire gyapon niya nga mo-grow ta, mo duol pa gyud ta niya. Basta lang we will stay close to the Lord. So man na siya nga pila man siguro ka tuig napagyapoy part sa tong kinabuhi nga dapat ma-change, dapat mag-grow. So mo na siya revelation nga pipila na sila katuig or pipila na sila ka months kuyog ni Jesus pero wala sila ka cast out. So itudloan gyapon sila ni Jesus. Yes, the Lord wants us to be faithful followers in Him. That would be all for today. God bless niyong tanan. Bye-bye.